Talisay City Police gipasidunggan isip best police station sa mga component cities sa tibuok Region 7. Si Police Lieutenant Colonel Randy Caballes, ang hepe sa kapulisan sa Talisay, mo'y midawat sa pasidungog atol sa ilang tradisyonal nga flag raising ceremony matag Lunes diha sa Hawanan sa Cebu Police Provincial Office kung CPPO. Ang Talisay City Police nakakuha og 90.01% sa unit performance evaluation ni atong Disyembre sa miaging tuig. Nalipay si Caballes og tibuok pwersa sa Talisay City Police kay nagpasabot kini nga nagbunga ang paningkamot sa ilang panirbisyo, di lang sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa syudad, kundi lakip na sa pagtabang sa katawhan. Ilabi na ang mga nanginahanglan. Pinaagi kini sa nagkadiiyang programa alang sa nagkadiiyang sektor. Nagpasalamat usab siya sa tanang sektor nga mitabang ug misuporta kanila, ilabi na ang Talisay City Hall. Credit of course sa atong kapulisan yun nga mo dyan nagtrabaho, pero with the support sa LGU makaingon ko ato yun ang ipadayon kay nakita man og sa kwan pa nagkita og mayong bunga ba sa kanang relationship from LGU and sa police nato.